po rin ni Puli sa mua, oh. Basta yun, naunsa na po din taon ni. Tawa, brother. Bataan niyo, tanong baba, nahiwi. Tara. Dito, direk, mo maning mini, ano? Balik ni brother. Dali kay ulan na kayo. Diri man na nayo gapon. Oh, nahirang kayo, direk. Oh, saan yung taon ni bataan eh? Dali. Yo! Tao? Yo, brother. Yo. Tao? Ha? May tao. Ayo. Panara? Oy, Brother, ni? nana. So na mo ba? magsige man ka na. Gani. Unsa nang punday mo ra? Ikaw man to kung gitambalan Gani. gapon. Kina po rin ni Puli sa mua, oh. Basta yun, naunsa na po din taon ni. Tawa, brother. Bataan niyo, tanong baba, nahiwi. Salam po di ba ikaw to kung giayo gahapon? Gani, kinina po ni Puli, oh. Salam po ning sakit ani. Unsa nang punday? Hiwi ang baba. Kaliwat tingali ni mga masakiton sa mga ba? Nagana-ana. Tanawa gani, oh. Sa maning. Patambal na mo, bi? Ha? Patambal na ba si mga? Kaysa ay mga ko nayo. Oh? Ayo kay diri mo niya tigid sa kong tinuod nga balay. Pero yun na may brother, bi. Oh, sige, palingkod na diri. Lakang di ako. Lakang. Kana. Lingkod dito. Lingkod, palingkod na. Aw, brother, naunsan na na. Wala naman na ginagana-ana yang tiil. Dahil nakalingkod, manggod siya ko og mutindog siya magkanana. Ano? Tindog daw, tindog. Tawa. Lah, lingkod. Natil, kamot tapod niya. Kamot ani tayo sa kamot unaw. Nahiwi po diyang baba no. Oh, gani, tanawa. Sa naagyan na akong lana sa kaning sang isa. Unsa nga tambal na, brother? Apil man ko ani. Sa para makakaon na kon dili ko na kon sa spray ang pagkon ani kulang lang gyud ang spray gyud. No, isa na po. Tanawa. Sa kanisang isa akong unahon. Matang ka Sa- na, parang kisya, oh. Kanisang isa akong unahon. Oh, kinal po daw. Isa. Isa na. Ito na. Dali ano. Ayun pagay kayo. Taro nga, brother, ha? Unsa na, brother? Ang naong na lang. Ana daw. Wala na ulian. Ana. Bayo ba yung brother mo tambal? Uy! Ayan na, yan kamot. Ang tiil kaya niya, no? Sige. Tindog daw. Dapat tayo, eh. Sini pa, sini pa. Patay, yung sao na dito. Sa lingkod sa kodong, lingkod. Patindogon mo mukuan. Ginagawa mo. La. Tindog daw. Jamay na Oh, lang. gamay na lang. Lingkod. Tindog na. La. Ayo gede. Wala na. Ang problema na lang nato, kaniyang baba. Kaniyang baba. Unsa may kwanda yan Unsa may nabantayan ninyo nganong na ingon ani niyang. Sige mo katawa sa mga gunagod. Gusto kayo mo katawa ba? Bisag ko ikaw mo katawa rin kalit. Nabuyagan jud ni. Nabuyagan ni. Mayo pa na, brother. Ay, asay bala na tistingan ako mo kuan akong Sige, higlang tama. ako. Lana? Lana, dili nila na. Tubig sa kamatuuran. Bigla. Gila.
Oh. Nalukot ang ugat. Nalukot ang ugat ani, nalukot. Isa. Oy, gaba yun ni. Di katawan mo? Oh. Oh, katawan Gaba mo. yun ni. Ambi mong kamot. Isag pa dere. Hinaya lang. Ha? Ima po, isa po diba? Isag pa po. Oh, Pikas. patay ni Unahan sa balhin na. spikas. Ni balhin man ni spikas noon ni. Sa balaan eh. Gira. Iwig yapon. Bahog pa gamay. Bawag ko Oh, ang ganda oh. Naunsanin ka na lang naungan eh. Sa Gira. balik di spikas. Naunsa na na, brother. Tanaw na ko yung dalunggan ha. Gira. Demo. Tanaw na ko yung dalunggan. Okay na ah. Usa na. Naagyod. Naagyod. Usa na. Perting dakuha. Usa na. Ato ni. Hay. Para maayo na yun kay tambalan ron ba. Sa Gira. kahiya jud ugat naglambod yun. Akong titingnan ako ba. Dahil jud kay ugat yun. Kani, Gira. hindi pa ni maayo. Wa na jud ko mahimo. Pero promise maayo ni. Nakakusog na ni og last na yun ni. Op, sa. Okay na nga? Katawa raw. Katawa. Okay na. Kalian. Ayan na. Na, nawa. Okay. Brother. Okay. Kasi mo ako na ayo ba? Sa kabila. Go. Ano ba? Oh. Mana lang ato, kani yang baba. Isa may ikuha na ni anong na yung nani man ni. Go. Nabuyagan ni. Oh? Nabuyagan ni. Huli ang siya. Naulian mo naman. Balaan eh. Kapuya na yun. Kapag na kami nito. Ay, naungan eh. Gira. Alright, natin yun. Eh.